Mga milangkob sa Diocesan Electoral Board sa lalawigan sa Negros Oriental, ipaubos sa pagbansay-bansay sa Commission on Elections kung unsaon pag-operate sa automated counting machines kun ACM. Ang report ni Mark Reggie Abella. Sugod sa miaging Lunes, Marso 3, gipaubos ang mga magtutudlo sa Negros Island Region nga mulangkob isip mga election board sa election karong Mayo sa pagbansay-bansay. Misaksi sa pagbansay-bansay si Monsignor Julius Hiruela, convener sa Diocesan Election Board sa Diocese of Dumaguete. Ang matag electoral board gilangkuban sa chairman ug poll clerk ug sa laing pang miyembro gibansay aron ma-familiarize unsaon paggamit sa automated counting machines ug sa angayang mga buhaton atol sa adlaw sa piniliay sa Mayo 12. Human sa training, gipaubos usab sila og oral ug written exam nga gipahigayon sa technical staff sa Department of Science and Technology o DOST. Subay sa training, nagtuo si Monsignor Hiruela nga lisod mahitabo ang pamahayag sa usa ka IT expert nga matikas ang resulta sa eleksyon gamit ang ACM. Sa proseso, kung mapadala ng resulta sa matag clustered precincts, iimprenta ang election return, ang usa ka kopya niini ihatag sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting ug sa laing kopya sa pundok sa media alang sa pahigayong parallel counting. I-connect lang natin yan sa internet after sa printing sa first 9. 'Di ba? Mangyayari pag-close ng precinct, mag-print ng siyam or hard copy sa resulta, 'di ba? And then after that, diyan pa lang i-connect yung makina sa internet. Dahil doon pa magkakaroon. Tapos doon pa lang magkakaroon tayo ng transmission. Before sa training, nag-roadshow na ang PAMELEC. Pero ang tumong adto was for the voters sa mga barangay. Na ubang mga election officers nga nag-train po sa mga teachers ang uban, but not tanan. But kani siya nga training karon specifically for the purpose kini siya sa mga electoral boards gyud. Miabag karon ang Diocesan Election Board sa Diocese of Dumaguete sa COMELEC alang sa ACM Roadshow ug sa pahigayang Peace Covenant. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.